kamo akong mga higala kung mubuhat kamo sa mga butang nga akong gisugo kaninyo. In this world, people will judge people by what they see or hear, and sometimes what they feel. No, i-judge kanila unsa ka, no, kahimtang akong asawa pa na pag maniwang ko no, ingon siya naniwang naman ka, murag di siya ganahan pa ingnon nga naniwang para siyang feelings ko no nagdaot na. No, nagdaan ang pagtanaw sa taon niya nagdaot na, pero igsoon ang Ginoo lahi gid tinanawan nato. No, lahi gid tinanawan sa iyang anak kay bisan gani ang imong anak kung ino nagpangit sa silingan para sa imong mata, gwapa ginagwapo sa imong harapong mata. No, sa Ginoo pod bisan Panginoon ta sa yawa ang pangit ka ingon ka sa yawa ginani ka, pero sa mata sa Ginoo maayo gid kayo ta, no. Kita gid ang pinasahi, kita gid ang special nga gibuhat sa Ginoo. No, God is looking sa atuang kinabuhi, not just on the outward appearance but also in the inward appearance. Kay kung inward lang appearance ang ginantaw sa Ginoo or parehas ang tawan sa tao, ang tao mga kunot man yun, ang tao mga kuan man gyud mausang man gyud ang structure sa lawas, sa mga babae malalaki magdagko ang mga tiyan, magdagko ang mga bilbil, mga tigulang, no, ang lahi na gid kay kahamis mawala. Pero pag ang nilantawan sa Dios lahi gid kayo. Then here comes sa usa ka sitwasyon sa kinabuhi nato igsoon nga mga Kristohanon garon nga gitawag ta sa Ginoo. Gitawag ta sa Ginoo sa usa ka rason o katuyuan gyud, no, nga kana bitong ma-declare gyud ang iyang himaya. No, mapadayag yun kung unsa ta o matagaan yung kalainan ikaw nga nangalagad sa Ginoo sila nga nakailalang sa Dios. No, naagi distinction anang duha. Kita nga nangalagad sa Ginoo ug sila lang nga nakailalang sa Dios. No mo niya usa ka pabor nga gihatag sa Ginoo nato manang Panginoon sa Ginoo, you are my friends, na ay mga benepisyo sa mga higala sa Dios. No, na ay mga benepisyo. No, ganahan man tag benepisyo, no. Ganahan gigitag benepisyo may ka nga na kay makuha. Ganahan ni kita na ano kanabitong pag-abot simbahan usay magpaluyo, pero pag-abot sa ayuda magunag yun na naman. Pag-abot sa simbahan magpalit, pero pag-abot sa ayuda sayo kayo dito. Ano, ilugan yun ang pinakauna, ano ba no? Ilugan yun ang pinakauna na yung mga benepisyo. Kini nga benepisyo, ihatag lang ni sa Dios, iyang ipagtawag mga higala mo na ingon ang Ginoo, no, kamo akong mga higala. Kung imo ginapadayon nga og basa nga nga passage na yun siya, walay laing walay higala nga magpakamatay para sa iyang isig katao. No, walay sa katao magpakamatay sa isig katao gawas lamang sa tinuod ni higala mo. Nang here comes, let's talk about friend. Okay, no? Higala. Sa English kasi higala? Friend. Now, there's a friend who stay closer than a brother, and it is the Lord. Okay, dirita sa number 1, no? Number 1, F. Sa diyang mahimo kang higala sa Ginoo, ang imong frequency will rise up. Sa ato pa, ang imong sensitiveness sa presence ni God, dali ra ka makasulod sa kwan sa Ginoo ba, sa iyang signal ni Lord. No, kanang ingon sa Romans ba nga na natin access. No, na natin access ato pa ang dali na kayo dili na ta mawala mo nang no actually son dugay na kayo na kun ingawali, no, dugay na gid kayo na kun inawali buhi pasuitan, no, nahimo ko rin nga kanang wali dito ni sa pugaan nga pre ang fasting na to pastor, no, dito sa pugaan o kato ni pre ang fasting ta dito sa una dito na mo ni nahimo ni nga wali kining word nga friend. No? Friend, no? Kining ang imong frequency mo rise up sa pagpangalagad sa Ginoo pag mahim ka kanang mingan ng Ginoo ba, call unto me. Sa to pa ang iyang mo dali ra siya pangitaon, ang iyang frequency dali ra kanimo sudlon. Kaya nga naman usa ni sa mga benepisyo nga ihatag sa Ginoo, our frequency will rise up, no? Anytime, anywhere when you call on Him, He answers. Okay, anytime, no? Anywhere sa din mutawag ta sa Dios na agin mutubagin siya. Natay assurance di ang atong mga pag-ampo, matubag unya. Kini lang nga signal gyud nga di mawala. Basta friend ka ni Lord na may kantas kalibutan, no? Just call my name and I'll be there. Di ba, no? Actually, kana kung imo ginang sabton pag-ayo, dili man na mahimo sa tao. Dili man na mahimo sa tao kanang tawga ako nga lati nga dinaaday yung dili na ang Dios ra man ginaw niya. Unsay pud pasabot ani nga sa ato pa sa diyang mahimot ang friend ni God ang signal 24/7, 7-Eleven,
Ang signal no 24/7 naagid kanunay ba no naa kanunay ihatag sa Ginoo dili gid na siya mawala no ang frequency is very high sa diyang nata sa Ginoo taas kay ang frequency no one can hinder sakto ginanggingon sa Bible ba tungod sa frequency sa mga higala sa Dios siya call unto me and I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knowest not no balikan ako atong topic I am who you say I am. We are a friend of God. Number 2, your revelation revelation will go with you. The revelation of God's word will always go with you. No naay mga pagpadayag ang Ginoo gikan sa iyang pulong no kanunay magpadayag siya kanimo kanunay magpadayag mo ni akong gisulti dito ato nagpre-fasting mi dito sa bukid ba dito sa ato napita atong aging semana nga kanang dili ang karon kimi ka nga nay mga uban nga mga alagad sa Ginoo nga maglisod sa iwali. Ya dili nimo makita nga dili ni kayo close friend ni God. Dili kay ni usay diha na sa Google manguha wali. No dili kay ni mga close friend ni God. Mao lang po na naapoy mga tao nga pag magwali po kagi-Google na lang po nila kay kabalos lang naa sa Google lagi mong giwali man kanay ang giwali din na mao kay naa diri ulay. No? Bitaw now revelation will goes with you sa diyang friend ka ni God ang iyang revelation ang iyang knowledge ang iyang pagpadayag maguban gina nimo no maguban na nimo kanang pag bitaw sa mga safety nga dalan kanang na safety ta sa dalan sa tinud lang mag-reveal si God sa mga dalan nga ngayon nimong subayon actually usay gani mahibulong ka nganong naka-break ka sa sakto gid kayo nga pagka-break no